makaikid man jud ko. Basta gani karon na gani ng kisaw di makaikid yun ko pero sa mo na di uy lain na to. Oy, undang-undang. Unsa man grabe ang panihapon ana imong mga namakpak di ay. Okay. Serious na di. Matawan na sa Yun is serious. Maparihan na sa Resilient. right Karon. now kani ako istorya ko gyud ning akong nakita sa akong duha ka mata. Wala pa man naupat ang mata. Ako duha ka mata. Pero usahay lagi kay mag-upat ka mata lagi ka lagi kung mag-kiss out ta. Depende na te sa akong Kung hanap na. hanap na siya. Hindi may makidungan ni Okay. Sir Leo Lastimosa kay makuan mi matiorok. Isa nga. Okay. Sa uy, tingon si Cebu at Towner te. Sa long ba allergic mo? So, Uy. Purag